Okay mga katugsok niya. Dahil karon di sa ko ang balay niya. Luoy kay si Tatay Pisot o tanawa na si Tatay Pisot. Nagtukong. Murag piso. Uwan sa kudiri yung katugsok pero mas maayo. Ako na siya luulo, no? Ako na siya pagkutanon. Ako samukon kay luuyag naong. Ako atuon mga katugsok kay ako samuk-samukon sa iyahang paghinuktok. Amra siya piso. Naghinuktok ka. Sama ka naman ng vlogger. Timing mo magmanghuyab tanon. Unsa? Mao gani kay giduol tika kay murag naghinuktok man kanaon. Ay, usap. Okay, klaro na. Ala na siya pre, na ako'y pangutana nimo. Sa pangutana sa nimo sad. Ako pangutana pre. Kung karon kay nag-angat mi gid sa eleksyon pre. Pananglitan og ikaw may mahimong presidente pre. Naagi kay kasulbaran ning atuarong kanya sama ron anang gubat man na sa Russia og sa Rokin. Oh. Sa Ukraine. Takam kang litik pre, di ka kamao mo istorya. Oh, niya ala lang pre ba nya unsa man og ikay pananglitan presidente. Masulbad gana nimo. Unsa man kung gubaton ta sa Russia? Oh, gubaton ta diri ba maapil ta. O di kay apilon kita. Apilon ta sa Russia og gubat? Oh. Simple ra kana pre. Ako yung presidente? Oh. Agoy, very simple question but difficult answer. Ayan. Sayo ra kana pre. Oh, saan? Kita go Pilipinas pre. Nagdepende ras pagdumala. Mao ba? Nagdepende ras pagdumala sa Pilipinas. Oh. Kung malason jud ta sulungon ta sa Russia og apil. Nya ako'y presidente, mataymingan ako'y presidente. Mamalik lang nag-uli pre. Ano? Mamalik nag-uli kay magpadong pa lang sila, magdaa pa silang mga himan panggubat diri sa Pilipinas. Kuan na ay ang ako ipaunang attack nila kanang taga Sikihor. Pabarang na ko na daan paag. Magsige ana-ana pre flukom na kanang munyika ba? Lagi. Anaw dagom ba? Okay, bentuganon mo gina kana si Sikihor, bentuganon mo gina siya. Oo, nya magkuha ka bunyikap. Ang ato yung tira ang mata gid sa taga Russia para binak kita. Ang tusok ko na siya dagom siya. Pre nya. Kuman. Ang atong mga lantaka, wa man tay missile re. Oh. Magbuhat ang daghang lantaka, daghang tagkuyanan res Pilipinas. Magbuhat ang factory man sa kuan, bamboo house man ni ato ah. Factory mis kuyanan ning Pilipinas. Magbuhat ang daghang lantaka pre nya. Nang naamay fighter plane ng kuan, naamay fighter plane ng Russia. Kita manananggal to amoy padadon to lantaka dito. Mananggal kitang mananggal labi na sa masilingan natong lungsod ay daghan day way problema sus daghang kitang gamit inunsa biya ka pre mananggal. Mao na patak ko to pabitbit to tag sa kabuhos nga lantaka. Apang biraha din. Ya mga sakop sa mananggal mga kuan, tikbalang. Tikbalang kana, tikbalang. Ano na sila? Sabi taong ta ko party armas sa luping ba pero party barangay o kanang mananggal daghan pre. Unsa nya siyempre pre di na to nakalimtan ng mga karang machismosa labi na nananaw. Kana apil kani may kay gawas si Alimukoy nya. Makastabang sa siya. Kanang machismosa apilon ta nagda dito sa Russia kay mao man chismis nga wana ato ang mananggal attack na luoy na kay Russia. Siyempre ang ato ang special force pre. Di na to malintan special force na to. Sila si Cardo Dalisay kaya wow ginamuman ng probinsyano gani. Mao sakto. Samo tay padata na to pero mahuman na kapuyan ang salidahan lay dugay ka human. Padata na lang ito Russia para dali. Lagi. Onya, sa ato pa pre, mas maayo gyud nga wa ko masayo pagduol mo nga murag hinuktok ka tungod na kay. Ang akong pangutana, mahimo kang presidente, sakto gid nga angay gi kang butaran. Ako ang butaran jud ko pre kay ako may presidente ka na Russia, luoy ka na luhod lagi na Russia ato lagi. Luhod. Sa mga pasaylo na sila gyud. Ay pasaylo. Tungod lang sa mga barang na to barang pa. Tinaas mo nanggal.